Exodo chapter 25. Mga hatag nga kinabubuton aron sa pagtukod sa tabernakulo. O si Jehovah misulti kang Moses nga nagaingon. 2. Ipamulong mo sa mga anak sa Israel nga magdala sila og halad alang kanako. Gikan sa tanang mga tao kansang kasing-kasing papagbuot kaniya sa kinabubuton sa paghatag. Kuhaon ninyo ang akong halad. 3. O kini mao ang halad nga kuhaon ninyo gikan kanila, bulawan ug salapi ug tumbaga. 4. Og azul og purpura og mapula og lino nga manipis og balhibo sa mga kanding. 5. Ug mga panit sa mga karnero nga tinina sa mapula ug mga panit sa mananap sa dagat ug kahoy nga akasya. 6. Lana alang sa mga suga, mga panakot alang sa lana nga igdidihog ug alang sa insenso nga mahumot. 7. Mga balo nga onyx, mga bato nga onyx, ug mga bato nga igapalubong alang sa sephod, ephod, ug alang sa tabon sa dughan. 8. Ug pabuhaton mo sila og usa ka balaang puloy-anan alang kanako aron ako magapuyo sa taliwala kanila. 9. Sumala sa tanan nga ginapakita ko kanimo, ang panig-ingnan sa tabernakulo ug ang panig-ingnan sa tanan nga mga galamiton niini, mao kini ang pagabuhaton ninyo. 10. Ug magbuhat sila og usa ka arka sa kahoy nga akasya. Ang iyang katas-on duha ka maniko ug tunga, ug ang iyang kalapdon usa ka maniko ug tunga, ug ang iyang kagantungon usa ka maniko ug tunga. 11. Og pagahalupan mo kini og lunsay nga bulawan sa sulod ug sa gawas. Pagahalupan mo kini ug buhaton mo sa ibabaw niini ang usa ka kornesa nga bulawan nga magalibot niini. 12. Og magpatunaw ka og upat ka singsing nga bulawan alang niini nga igabutang mo sa upat ka tiil-tiil niana. Duha ka singsing sa usa ka kilid niini ug duha ka singsing sa pikas nga kilid niini. 13. Og magbuhat ka og mga yayungan sa kahoy nga akasya nga sila halupan mo og bulawan. 14. Og igabalhog mo ang mga yayungan sa mga singsing sa mga kiliran sa arka aron sa ingon ni ana pagayayungan nila ang arka. 15. Ang mga yayungan pabilin sa sulod sa mga singsing sa arka, dili sila pagakuhaon gikan ni ana. 16. Og igabutang mo sa sulod sa arka ang pagpamatuod nga igahatag ko kanimo. 17. Og magbuhat ka og usa ka halaran sa pagpasiguli sa lunsay nga bulawan ug ang iyang gitas-on duha ka maniko ug tunga, ug ang iyang kasangkaron usa ka maniko ug tunga. 18. Og magbuhat ka og duha ka mga kerubin nga bulawan sa buhat nga sinalsal. Pagabuhaton mo kini diha sa duha ka tumoy sa halaran sa pagpasiguli. 19. Og magbuhat ka og usa ka kerubin sa usa ka tumoy ug usa ka kerubin sa lain nga tumoy sa nayon gayud sa halaran sa pagpasiguli
magabuhat ka og mga kirubin sa duha ka tumoy niini. 20. Ug ang mga kirubin magabuklad sa ilang mga pako sa ibabaw nga magatabon sa halaran sa mga pako halaran sa pagpasiguli, uban sa ilang mga pako ang ilang mga nawong mag-atubang sa usa ug usa, magatan-aw sa halaran sa pagpasiguli ang mga nawong sa mga kerubin. 21. Ug ibutang mo ang halaran sa pagpasiguli sa ibabaw sa arka, ug sa sulod sa arka igabutang mo ang pagpamatuod nga igahatag ko kanimo. 22. Ug didto ako makigtagbo kanimo, ug ako makigsulti kanimo gikan sa ibabaw sa halaran sa pagpasiguli, gikan sa duha ka kirubin nga anaa sa ibabaw sa arka sa pagpamatuod, mahitungod sa tanang mga butang nga akong igahatag kanimo, nga mao ang mga tulumanon alang sa mga anak sa Israel. 23. Ug magabuhat ka og usa ka lamisa sa kahoy nga akasya, ug ang gitas-on niini duha ka maniko, ug usa ka maniko ang halapdon niini, ug ang gantong niini usa ka maniko og tunga. 24. Ug pagahalupan mo kini og lunsay nga bulawan, ug pagabuhaton mo kini og usa ka kornesa nga bulawan nga maglibot niini. 25. Ug buhaton mo usab og usa ka kinulit nga rebete nga magalibot sa halapdon nga usa ka dapal, ug sa kinulit nga rebete magabuhat ka og usa ka kornesa nga bulawan nga magalibot niini. 26. Ug magabuhat ka alang niini og upat ka singsing nga bulawan, ug igabutang mo ang mga singsing sa upat ka nasikuhan nga anaa sa upat ka tiil niini. 27. Duol sa ngilit sa kinulit nga rebete ibutang mo ang mga singsing nga dapit sa mga yayungan aron sa pagyayong sa lamisa. 28. Og pagabuhaton mo ang mga yayungan sa kahoy nga akasya, ug pagahalupan mo kini og bulawan aron ang lamisa pagayayungan uban niini. 29. Ug pagabuhaton mo ang mga pinggan niini, ug ang mga kutsara niini, ug ang mga taklob niini, ug ang panaksan nga pagahuwara niini sa lunsay nga bulawan pagabuhaton mo kini. 30. Ug sa ibabaw sa lamisa magabutang ka og tinapay nga ibutang sa atubangan sa Dios, sa atubangan ko sa kanunay gayud. 31. Ug magabuhat ka og usa ka tangkawan nga lunsay bulawan sa buhat nga sinalsal, pagabuhaton ang tangkawan bisan ang patinduganan niini ug ang lawas niini, ang mga kupa niini, ang mga dayan-dayan nga malingi niini, ug ang mga bulak niini himuon nga nayon. 32. Ug magagula ang 6 ka sanga gikan sa mga kiliran niini, tutulo ka sanga sa tangkawan sa usa ka luyo niini, ug tutulo ka sanga sa tangkawan sa usab ka luyo. 33. Tutulo ka kupa sa dagway sa bulak sa almendra sa usa ka sanga niini, usa ka dayan-dayan nga malingin ug usa ka bulak, ug tutulo ka kupa sa dagway sa bulak nga almendra sa lain nga sanga, usa ka dayan-dayan nga malingin ug usa ka bulak. Busa mao kini ang magagula sa 6 ka sanga sa tangkawan. 34. Ug sa tangkawan 4 ka kupa sa dagway sa bulak sa almendra, ang mga dayan-dayan nga malingin niini ug ang mga bulak niini. 35.
ug usa ka dayan-dayan nga malingin sa ilalom sa duha ka sanga sa mao usab. Usa ka dayan-dayan nga malingin sa ilalom sa uban nga duha ka sanga sa mao usab. Ug usa-usab ka dayan-dayan nga malingin sa ilalom sa uban usab nga duha ka sanga sa mao usab sa pagkasama alang sa unom ka sanga nga magagula sa tangkawan. 36. Ang ilang mga dayan-dayan nga malingin ug ang ilang mga sanga himuon nga nayon niini. Ang tibuok nga butang usa ka bulos nga sinalsal sa lunsay nga bulawan. 37. Og buhaton mo kini og 7 ka lamparahan ug sila mangadagkot sa lamparahan aron magahayag sa dapit sa atubangan niini. 38. Ug ang mga kumpit niini ug ang mga pinggan nga magagmay niini pagabuhaton gikan sa lunsay nga bulawan. 39. Ug sa talento sa lunsay nga bulawan pagabuhaton mo kini uban kining tanan nga mga kopa. 40. Ug tan-awa nga buhaton mo sila sumala sa iyang panig-ingnan nga gipakita ko kanimo didto sa bukid.